Oh, una-una diri nga atong makita kaning bersikulo nga makita sa Genesis chapter 6 verse 8, nasa page 6 na siya. That's the first book in the Bible nga naay natabo nga ang unang katawhan sa kalibutan. Tungod kay bag-o pa sila, nagpatuyang sila sa pagkinabuhi, no, nagpakasala, napuna na sa pagpakasala ang palibot. Hasta ang Ginoo sa langit nga nagtan-aw, mao day ni matabo sa tao, no, kung pagustuhan, magpinagusto ra pod. So mao gani siya ang controversial na verse ang before ana, ang I think na sa verse 7. Kuha na siya, debatable na siya sa mga reform, no? Sa mga Armenian nga, ang Ginoo mo, ba't siya po? No, kay we are created in the image of God. Kung kita nga tao, ba't siya po nga nahiubos, naghinulsol. Ang term niya sa 7, kuhan kayo sa mga reform, din na sila, kuhan sa atuaran na siya nga termino, nga murag naghinulsol ang Ginoo. Nagihimo niya ang tao. Siya natabo. Padalaan niyang lunok. Nga papaso niya tanan. Nga una niyang gipanghimo. Muna ito timanan ha? Di kita magpatama sa tuang pagpatuyang kay ang Ginoo. Mubatyag pod. Yang usara ba basta Ginoo, kausahon na ka sa Old Testament? Suba pila kalibo, kausahon na niyang patay. Moses, panihan na diri ang tanan nga kaliwat ni Aaron. Kay pamatyon ko na sa tanan. Milyon. Kausara. Gitunga rin niya ang yuta. Gipahug tanan ang mga nangsupak ni Moses. Kaya naghimo sila Diyos nga baka. Manang Ginoo. Padalaan nila bitin. Pamaakon. No? Okay? So, grabe ang Ginoo sa una. Pero, ani po, ang lami diri. Page 6. Genesis 6 verse 8. Bisan pa napunan sa mga makasasala ang palibot, adunay usa ka pamilya. Nga gikahimutan sa Ginoo. Ug tungod ana kani nga pamilya, maoro ni nga pamilya ang wala gipatay sa lunok. Ang pamilya ni Noah, ni pamilya ni Noe. Apan, no? Naghinulsol ang Ginoo, naghihimo niya ang tao, verse 7. Apan, naman niya ang lami. Tanana, nagpakasala, nagpinagusto, apan, naday mga membro sa AMCBC maitong, nga gikahimutan sa Ginoo. Nga kung maabot man ang atay, ang piste, no? Kana nga pamilya, lainon sa Ginoo. Muna siya ang Genesis 6:8. Sa una pa na ang hantod ron na ay pabor ang Ginoo. Walura ang gibilin. Alright. So muna siya una ha. Nga ang pabor sa Ginoo, mauni siya ang muduso nimo. Parehas ni Noah, ikaw ang mapilian sa usa ka handom proyekto paghimog arka. No? Nganong si Noah man gyud kay gikahimutan sa Ginoo. So, di kahimutan. Muna siya itong handumo, no? Kanang pabor. Pabor sa Ginoo, nga kanang muadto nimo ang panalangin. So, unsaon man, handumo nimo nga mahimong kahalamutan, imuhang kinabuhi, imuhang pamilya, ang imuhang simbahan nga giatinan. Pabor! Pagkabuhi nga kahalamutan. Okay? Sa Daniel 6, verse 26, unsa na nga page, I think na sa page 912 sa Old Testament, sa inyong Bible, si Daniel, mao po ni, nagtinarong siya, ikahimutan siya sa Ginoo, ikaduha na ning anggol, ikahimutan siya, kay grabe siya, digi siya musimba sa gihimo nga Dios-Dios. Nya, di po siya patakang kaon, iyaran kanon ang gi-prescribe sa Ginoo. Nya, palangga kaysa sa hari. Kay bright kay siya niya murag lain niya kinabuhi.
Gisuyaan siya sa mga advisor, no? Gihimuan siya sala. Senyor Hari, ang imuhang palangga ang si Daniel. Naghimo taog dako kaayo nga bulawan nga santos, wahing luhod. Nya kay ang silot itambog sa langob na may leon. Way nahimo ang hari. Kita nimo nga palangga kay si Daniel sare. Pagkabuntag, ang hari may miadto sa langob. Mga palangga sa Kristohanon di kahimutan palanggaon sa hari. Palanggaon sa kapitan, sa mayor, sa congressman o sa presidente. No, kasi nga pabor kan ta dire. Nanawag ang hari sa buntag. Ingat ka hari. Kung sa ato apat si Duterte. Daniel, kumusta man ka diha? Pangitsik ko nagtingog pa. Sabat si Daniel, Senyor Hari, naarak ko dire. Walay tatsa. Muni atong makita sa kabuhi nga ni Daniel, no? Wala siya hilabti. Gihalitan siya, gisayaan siya sa mga tao kay murag na siya pabor. Palangga siya sari. Turugi, muni di kita maglain o sayog na ino. Himo na itong halit, no? Or na ay masuya kay bisa si Daniel. Itambog siya nga wasay sala. Wasay natabo ang mga leon, no? Mupaak silang Daniel, di kapaak, no? Nangapangag ang leon. Kanindot, no? Naanas siya sa langob. Wata kaingon nga Kristohanon, di na siya matambog sa leon. No! Naanas siya sa langob nga may leon. Nasilutan din siya. Like Joseph, napriso din si Joseph. Pero ang pabor sa Ginoo bisan pa sa langob nga may leon, muabot. No? Remember Shadrach, Meshach, Abednego? Wa po sila yung simba sa ribulto. Gitambog po sila sa hudno. So, masilutan yun. Ang Kristohanon, muagi ang pagdilaw, muagi ang kapudlayan. Pero ang grasya, pabor sa Ginoo, bisan pa naasa ka sa ipit-ipit nga sitwasyon. Ang iyahang grasya o panalangin, imong mabatsagan o diha pagani nimo, ma-experiensyahan o maintindihan. Tinuod kita ay may Ginoo. Kung maayor ang dagan sa kinabuhi, siyempre usahay, malimot ka sa Ginoo. Puro ka ng ipit-ipit na sitwasyon. Diha pa Ginoo makitaan ang panalangin sa Ginoo. O tungod sa natabo, nga bisan pa naas siya sa langob nga may leon, way natabo niya, miingon ang hari. No? Naas sa Daniel 6:26 sa page 912. Gipakanaog ko kining sugo nga ang tanang sakop sa akong gingarian. Kinahanglan mo yukbo o musimba sa Diyos ni Daniel. Kita niyo ang plano? Para tanan mo luhod sa hari. Naghimo sila ribulto sa hari. Para tanan mo yukbo. Masay natabo, ang hari na niyo nang himog balaod. Masay naghimo nga balaod. Tanan sakop sa kong gingharian, kinahanglan mo yukbo o musimba sa Diyos ni Daniel. So may natabo. Kuyog ta kay murag mingaw og gitara. No, nilami niya tuwa diri. Tuto kinaay sadya. Musabay po ta kay para po ta ba di po ta killjoy, no? Intra po tag sugal, intra po tag inom. Kimo na, no? Wa matag akong dinar pero kani kang Daniel. Wa gid siya. Wa gid siya moinom o mukaon sa mga gipakaon sa hari. Napo ni siya ang kinabuhi ni Daniel. Nga wa po siya hilabti bisa ang leon, ing respeto ni Daniel. Kay grabe siya tindog. No? Ita diri gasagop na lang ta sa ilang kinabuhi sa una niya ginawali ron. No? Pero unsa pa jud kalami sa bata pa ka, imo nga naning nabatian. Ang budlay kung karon pa ka nga mao ni edad-edara na ka, karon pa ka nakabati nini. Gaaway na imong mga kaagi sa una kung diin man kagikan. Muna siya train up a child kanang children's ministry. Ako kina siya kahimuan. Kanang mga bata, mahimo na silang youth. Muna sila ang mga ready. No, mahimong youth na mahimo silang ginikanan.
Pero di pa ulahi ang tanan, no? Napatay mahimo. Pero ang ato lang diri nga mutindog ka kay mong pagkristohanon. Di ka mahadlok bisag ikaw rosa. Kay sinuwa, iyahara pamilya, pero iyahara mo pamilya ang wapat siya. Muni ang matabo kung mubarug ka sa pabor sa Ginoo, muni siya ang pabor. Ang mga tao mo respeto sa Ginoo nga imong gialagaran. Sila na noon ang musunod nimo kaysa ikaw ang musunod nila. May tsimpo nga mabatsyag ka, nga gihalitan ka, pero ayaw kahadlok. Kay gipahanugot sa Ginoo nga ang kasamo matabo aron mapadayag ang iyang gahom. Tugutan sa Ginoo aron iduso niya imong pagkatao nga muguwa imong pagtuo. No, so don't panic. Siya to ang advice. Kay ang pabor sa Ginoo maghatag kanimo kabantog. So ayaw mo kahadlok mo sikat. Basta pasikata lang si Jesus. Kay kuyog po diha ikaw. Kay kung ikaw imong pasikaton, imong kagalingon, mawa ng Ginoo, no? Diha ta matumba. So dili ra na sila mutuo sa imong gisulti. Mutuo sila tungod silang nakita. Pero all in all sa tuadring teolohiya, let's enjoy life. Dili ta magsikondinar nga ayaw mo ani, ay maghikap, ay mong adto, ay mong kaon ani, ay mong inom, no? Ato nga enjoy ang kinabuhi. Along the way, Christianity and maturity is a process. Process ng pagkahamtong. No? Dili ta diri simbahan nga puro na lang diri, di na pwede, di no ato. Okay? Pero along the way gahandom pud ta og maturity. No? Okay? Nga mutubo mo sa inyong pagtuo, moabot mo ani nga punto. Nga bisag nagpakasala na tanan, naay may barog nga pamilya. Naay may barog nga inahan para sa mga anak. Nga mangin model siya sulundon. Naay mo barog nga amahan. No? Nga matinga ang uban, lain man lagi na siya, no? Okay? So, ang simbahan, muna siya ang simbahan. No, may mga pananaw po ng simbahan o sa kuno ka hospital. Mianhit diri kay nakinahanglan tag manubulong. Anindot sa verse ni Nico ganina, no? I don't know kasi nagpili ato. No, pero may kayo, God is our healer. No? So, ang negative lang po dala ng analogy nga kung ang simbahan, hospital, marang okay na lang po nga sino lang tayo pagkasala. Ay hospital man. So careful po ta sa analogy. Muna siya no, sa tong teaching. Ang lami lang diha sa analogy nga simbahan murag hospital. Pero dili gyud kinahanglan po hospital. Ang simbahan ato ra siya gipanag-ing. Nga mianhit ang simbahan kay natay mga sakit sa tuang espiritu nga ang makabulong ra ang Ginoo. Amen? Kay kung natuwa lang pa ning kamot, no? Dili sayon kanang imuha lang naangdan, no? Nya og makabati na ka ana, mura na ka kasukaon. No? Unay mo kumin nga asa ka totoo, no? Istoryahin. Pabor sa Ginoo. Muna itong handumon kay kung paboranta, nindot kayo. No? Kung kita lang jud, asa man kita kapasidad. Pero na. Ato ang target sa church fund nga 25, 26 na ta. Ang kanina lang building fund. Kasi i-open ta ni Ron, mga 19,300, makasave na bita. So, 20. Ato lang target, handumon, by August, last week sa August, nasugdan na nato no, kay 2 weeks para September 5 na anak. Gato po tama, wala imposible sa Ginoo. Pero napoy timing. Matuman siya sa timing sa Ginoo. Pwede mo kita mo target ato pilito niya. Wala po nang tuon tayo agunon. Kaya tuan ang ipangamot. Ipamalit og siminto. Ipamalit og kabilya. Wala po na oy agon ang mga pamilya. No? Sa tuwa ka ng lami po na ka ng pabor sa Ginoo. Naghandom ka. Pero galang-alang dyan ang September, na pa may October, na pa may November, na may December.
Nga naman, din maabot sa September, mga matay gina ita. Pero kalami, no? Nga sa anniversary, asin na ang upat kahaligi. No? Nga namati mo po ang Ginoo. Pero gi-check po niya ato ang readiness. Kung di man lang ta ready, di gina siya matabo. Pero sa mga project, sa small group, no? Ulbaan po ba ako? Kaya marugo may kisaw. No? Nga basig na ay mo. Unang huwa. No? Nasak na lang ko nga mupalit na beatbox. Okay? So naara gidi ay. No? Naanaman ta, no? Ang 25, yung 26 man. Ang 25, 19 naman. June man karon, July. May August pa. Okay? So, pray ta. Kasi may pabor pa sa Ginoo. Lamit na to ang video atong Domingo kay muratag nagpabalo sa to ang project nga second floor. No? Ikatulo nga pagtan-aw, no, sa pabor sa Ginoo naa sa 1 Samuel chapter 17 verse 50, no, sa page 292 na siya sa Old Testament, ang istorya ni David. Ang istorya ni David nga ordinaryo ra siya nga pamatan-on sa ilahang lugar. Manubantay karniro. Sa pagpili og hari na siya ay 7 ka magsuon, gipalinya ang 7, wa gid siya giintra siya papa. Pero ning-ingon ra ang Ginoo, wala nila dihang 7 nga ako ang napilian. Nangutana Samuel, dapat kay anak GC? O naa pa, tuwa nagbantay karniro, ipatawag. O gihaplasan si David. Pero 13 pa katuig ang miabot usa siya nahimong hari gikan sa paghaplas niya. Pero nagsugod na dito ang pabor sa Ginoo. Gidihugan na mo niya itong pangitaon kanang pagdiog, kanang kahimutan ta sa Ginoo, kanang bisag ang hari, no, mo respeto ug mo palangga nato kay naa ang pabor sa Ginoo. Unsay natabo sa kang David? Gisugo siya sa iyang papa. Mo ni ang simple nga start sa kabantog. Sugoon og panghugas og pinggan. Ang hugas na yun. Nakanta pag prison worship. Pero pag sugod panghugas, kaya reklamo na. Awa na. Tungik. Tumba. No? Gisugo sa papa. Dala ni dito. Paniugto nila dito. Excuse. Kumuni una-una nga habor sa Ginoo, mauna na imong destiny, mahimong hari. Mauna na imong kinabuhi nga haruhay, bugana o puno sa pabor, pero nakakadiri. Unsa may sugod? Sugoon sa ka padulong sa paniudto. Unsa man imong reaksyon? Mga ginagbay ba nga kanabang nakay dili imuon para sa Ginoo? Ginagmay na ba? Ginagmay nga miso ka naghatag sa una mo. Mata-mata kaghatag. Ang naani ubaw, imong ihatag. Napo kay dili himuon para sa Ginoo. Ginagmay na siya hangtod sa katumanan. Instuman siya. Siyang papa, matinumanon. Pag-adto niya sa pagdulong paniudto, dito na ang challenge sa iyang destiny. Adunay test o challenge sa imuhang destiny. No? Yang mangin bantugan ka, mangin maayo ka nga negosyante, mangin maayo inyong pangabuhi, no? Kanang ito isulti pagkadato. No? Ay mo kadlok madato kay kinahanglan tag mga project diri ato sound system. Kinahanglan tag wireless nga base kay musagrak gyud. Salamat sa nag-video ganina, no? Kay ato po ni i-promote ato ang music kay naghandom ta og mixer. Mo puniwa na to. Size mil na ba yung mixer dyan nga gamay? Pero rapoy tag 15 mil, ay tag 30 mil. Mat-amat lang ta. No? Kani siya, di man gini siya amplifier. Di gini siya amplifier, mga igsuon. Pero handumon ta na, maka-amplifier. Kana gani siya, di gina siya quality. Wala man gagamit og mga global sa mga dagkong simbahan.
Kani ka na mga paaman ron na siya ba, palit ka. Kali mao man siya available ron, gamito lang sa nato. No? So, pahinay-hinayan lang. Patuduhan mo sagra. Naana siya sa iyahang pag-atubang sa iyang challenge. Naana ang mo-challenge niya. Isa gani? Si Gulayat. Adunay Gulayat sa imong kinabuhi nga mo-challenge nga kung imo lang ma-overcome, madaog nimo. Okay? Tumba ang higante sa imong kinabuhi, mabantog ka, mailhan ka. Imagine, maasawa nimo ang anak sa hari. Mahimo kang harianon nga kaliwat. Kaduha, imong pamilya mabinipisyuhan. Di na sila magbayad og buhis. Na magi-premyo nga kwarta nga pertindakuha. Kaya isipon mo, o sa atong time mo, presidente ang muhatag sa premyo nga kwarta. Unsara ang challenge? Imuhang awayon si Gulayat. Yan. Ano ang kalami sa destiny, no? Kay daghan kay military, hasta yung mga maguwang, di musuko ni Gulayat. Siya nga dili military, managbantay rag karniro, wala na plano. Wala gito na plano sa tawhanon nga pagtanaw nga mag-awayay sila ato ni Gulayat atong adlaw. Isugo ra siya og pagkaon or paniudto sa iyang mga maguwang. Sa tawo na nga level. Pero sa Ginoo, gi-arrange na niya ang plastada sa imong kinabuhi, nga mokuha kag entrance exam, eskwela ka, makagraduate ka, mga sawa ka, mamana ka, no, may mga anak mo, puyo mo aning lugara, naana na sa plano sa Ginoo. Kahibaw ko sa plano na ko para ninyo. Una siya ang Jeremiah 29:11. Hatua, kuha ka sa entrance, makapasar ka. O di. No? Pero kung duha na, makuha ka, makapasar ka, o di. Kung dili ka makuha, wala na ang duha. Kita na to? Yan. So, congratulations sa mga nakapasar. O sawa, no? Pras ni Joshua, himo ang model si Tonton. No? Kay, kanjod, dili ka bitter, tanaw ni mo, plus ba si girite po sa Ginoo yung balatsagon, no? Kaya ka na entrance exam, testing po na kung bagay ba ka na. So kung para ginani mo, sige lang kuha. Ito, matiguang. Kaya ganong di ka kapasar, kaya basig, nailain para ni mo. Pero sa ikatulo, naton? Kaya naman, so sa di makitaan, sa ato gusto siya makapasara na. Ang sa ang ulo nga, basi magdungan sila first year ni Vina. Ha? Ano, magdungan sila graduate? Magminyo na lang sila dahil pag-graduate. Una, magani gagawin kasal nga ako. Monograduate. O sa diha, ang pagsulod ng first year ni Tuntun nga maupi pag-open sa Ortiga Motor Parts. Kaya eskwela siya kagatrabaho. Usay na pag-blessing nga pinaskuhan sa scholarship. Kita na to ang pabor sa Ginoo. Nag-eskwela ka ron, abi nimo ang COVID. Ha? Imagine sa nasud sa langog na may leon. Gitambog sa hudno sa kalayo. Abi na to ang COVID-19, lain na jud kay virus, labi nagma-quarantine. Pero tanawa ko no. Si Carlo tuwa sa Cebu nagtrabaho, nagsakay sa Mansuria. Enroll sa ALS. Imagine kaga-income siya na may graduate po siya niya sa grade 11. Ang kabandiri, guys, kaila og third year. Second year, first year. Ga-income sa mga skirting, no, sa mga tutorial, sa pagmekaniko. Okay?
maka-diploma ka, ga-income pa ka, di makakita na. O wala ang COVID. Magsige kang pangay sa mga mama, printin ako nga. Waray kwarta. O, absent. Suko ka. Nagatuga, mamagpa-eskwila, may kapaplite. Pero ang kalami ron, wa ka gaatong eskwelahan, makadiploma ka. Wa ka gaatong eskwelahan, ga-income ka. Napakadiri sa inyong balay, masugo pa ka sa ginikanan. Okay? Muna siya ang plano sa Ginoo. Our God is an awesome God. Dako ang Ginoo. Gamay ra kayo ng virus. Ha? So, think positive. Increase your faith. Kaya ang problema mo gamay. No? So, ang kalami pa diha, kay gipirdi niya si Gulayat, nga ang gamit espada siya, saplong ra. God can use unconventional nga mga pamaagi. Usay mao ni ang paagi nga maabot nimo ni nga manghandom, pero naa da siya plastada nga lain. Open ka nga dili ra gini mao ang agianan sa imuhang handom. No? So nahimo siyang bayani sa mga sundalo. Sikat siya as general. Sikat po siya sa katauhan kay mabantog man. Nakabirti si Gulayat. Kasi nakabirti si David. No na siya kung nahimo kang bayani, nahimo kang inisog nga lihok, tindog sa pagkinabuhi, labi na sa pagtuo, na ay matingang mga parinti nimo, no? Or mga kapamilya. Pabor sa Ginoo, kana bang i-endorse ka? Haplasan ka, dihugan ka sa Ginoo nga ang para nimo dili na maadto sa uban. Ay ang papa na minsar na ang pito ka mga anak mao gini mahari kay mga gwapuhon, may barug. Tapos si David ayaw to kay gamay, no? Pero siya pa ang napilian. Unat siya ang pabor sa Ginoo nga relax lang ta. No? Sa mga pamatanon diri. Wata kahibaw sa dagan. Si EJ, mo-fourth year na. No, yan ang marikol gaobra sa Gaisano City. Ang Gaisano City ron, mura na lang budiga. Wala yung mga tao kay Nanay Ayala, Nanay Isim, Nanay Miga World, nga inugtukod. No? So, steady lang. Si Dia mo third year na. Musika niya na ning duwa. Nanapoy munugsod nga mag first year. Okay? So, sa mga wala nakapasar na aram na plastada ang Ginoo. Una-una diya tanawa kinabuhi nga training. No? Masing mo trabaho sa ka. Pero para ginani mo nga butang, muhimo ang Ginoo pamaagi. Actually, sa kang Joshua, no? Simple man gani makabati diri ang ato ang dino. Pwede na ako mapatigayon si Joshua na mapasulod sa grave. Pero may panguna-una po na gipilit nimo, no? Gigamit nimo imong influensya. Okay? So sa para nimo ang usa ka butang, mo na to ang tindugan. Para jud na nimo. Dili maayo nga ipilit nimo ang usa ka sitwasyon, no? Kay aduna na siya resistance. That's a universal principle. Nindot kanang natural. Pero napoy mga butang nga imuha pong awayon. No? So, sa kaso ni Joseph sa Genesis 39, no? Page 42 sa Old Testament, first book in the Bible, si Joseph, nagtrabaho siya ni Potiphar. Nagtrabaho. Kung sa ato pa nilo, nagpa-maid. Kasi nagtabo, gikahimutan siya sa ihang amo nga si Potiphar. Okay? Gihimo siyang piniyalan sa iyang amo sa balay o sa tanang kaptangan nasa kwarta. Siya gipagunit sa kwarta.
unsa may sikreto ni Joseph nganong naganahan man niya ang iyang amo. Para sa kang Daniel, palangga siya sa hari. Sa kang Noe, tanan nagpakasala, sila ra ang pamilya giluwas sa Ginoo. Unsa may sikreto ni Joseph? Naa sa Genesis 39 verse 2. Kinsay makabasa diha? Page 42. Abrihin yung Bible kay mao ra ning tsansa ang uban makaabri sa Biblia kay ang uban way Bible. Kinsay makabasa sa verse 2? Sige, nasaha? Apan ang Ginoo nag-uban ka Jose o magmaswagon siya dito siya magpuyo sa balay sa iyang agalon nga Ehiptohano. Okay? Nagmauswagon siya, ikahimutan siya siyang amo. Ano man, nag-uban ang Ginoo niya. Mao ni ang pabor sa Ginoo nga atong handumon. Kay once nato ang pabor, bisan pa ang tuwa sa layo muadto nimo. Bisan pa wala ka nadala sa lista, ilista ka. Muna siya ang pabor. Bisan pa naapay gaunan nimo. Ulahin na ka. Ikaw pa ang pilion. Ikaw ang pangitaon. Okay? Ano man? Ang hari adunay problema. Lain na po ni nga senaryo. Walay makasulbad siyang problema. Kay nagdamgo siya, naglibog siya kung sa to ang damgo. Muna siya ang pabor sa Ginoo. Sa imuha rong kinabuhi, na ay gihatag ang Ginoo nimo nga abilidad. Sa imuha kinabuhi ron, na ay gihatag ang Ginoo nimo nga hiyas nga ikaw ray naaana. Muabot ang sitwasyon nga may panginahanglan. Ikaw ang pangitaon. Ikaw ang makasulbad. Siya ra ang nakasabat sa problema sa hari. Unsay resulta? Nalipay ang hari niya. Gihimo siyang right hand sa hari. Gihimo siyang prime minister. Pilara ka oras ang milabay. Gikan sa pagkapiniriso kay akusaran siya ng rape sa asawa ni Potiphar. Hours lang piniriso. Nahimo si Joseph nga prime minister, right hand sa hari unsa man niya. No, Genesis 41:41. Karon ordinaryo rin mong kinabuhi, naglugos ka. Pero tindugi lang imong pagtuo, himuay mong kinabuhi ang pamilya nga kahalamutan sa Ginoo. Ano bang mahimuot ang Ginoo? Uras ra ang gap sa pabor sa Ginoo. Piniriso, Prime Minister, unsa man karon, ordinaryo ra ka, isaka ka sa Ginoo. Nakakari problema? Kausahon na sa Ginoo, basta mo abot nimo ang pabor. Ano siya itong handumon ang pabor sa Ginoo? Kamao ang Ginoo, plaster nimo, kahibaw siya, unsaon nga mahimo kang bantog na tao. Mahimong inila sa katawhan, nga pangitaon ka og tahaon. Muna siya ang Kristohanon sa una. Wala na sila ginayagaan or pakanubo. Kay usas na sa mga dato sa lugar. Silang Abraham. Usas sila sa pinakadagang sapat. Naglibog na gani sila unsaon asa ipamutang ang mga sapat. Muna gibahay nilang Abraham og ni Lot. Muna ay mo si handom lang kapigadoon. Handumon po na to ang pag-angat sa kinabuhi. Ay mauni ang mga kaanakan sa Ginoo. Wala na kinabuhi nga puraot. Puro nga lang nagkabuhi ta sa kapigadoon kay unsa man ato ang napamatian sa una. Handumanan sa usa ka awit.
ug nagkabuhi sila nga ginamos na gid ang ilang gikaon. Nanagat sila. Lipay na guys sila makakuha sila og danggit. Amo na siya ang notice. Oh, nanay, mga eskwela o college, mga anak, wa man na sa dumalan sa kinabuhi. Mga eskwela, may nga kami mga gamit ng eskwela. Diha na ang handumanan. Pero kung ang wali niyo mabatian, wali sa pagtuo, wali sa paglaom, wali sa gugma, maningkamot ta. Di lang data magpasayon pirmi. Handumo na to, no? Kaya di magsugod sa handom. Ask mo na siya. Whatever you ask. Handom, desire. Nya ka nang ask, nga ka nang kayo-kayo. Murag hudno sa kainit. Kay budlay kayo sa paungon nga ask. Nya tungod sa sige ni mong ask sa Ginoo, mo build ang faith, mo na siyang believe. Along the way sa process sa kinabuhi, whatever you ask, believe. Believing, you shall receive. Masa na verse? 24. 25 ba ito? 24. Okay, katong din, no? Una siya, proseso na siya. Di ko na siya nga magic. Anong taro si Kadlur na ana dayon. Hinala na sa nay mga proseso, no? Natay mga hatag-hatag diri, no? Pero naapoy mga plastada ang Ginoo niya, makita na niya ni gabarog na. Nanay manulod, no? Kanaray gahuwat. Daghang mga tao may kwarta. Gahuwat ra sila imuhang i-ask, no? So, may mga plastada ang Ginoo. Nga si Joseph naara siya sa Israel, gidala siya sa Egypt sa paagi nga gibaligya siya. Pero mo'y plastada sa Ginoo nga mahimo siya prime minister. No? So ay mo kahadlok mulakat, ay mo kahadlok nga mabuwag mo sa inyuhang yutang na tawhan. Kay may kinahanglan nga pagbiya, may prinsipol sa pagbiya. No? Momentary, may verse kanina si John Ray. Kanang momentary nga pain karon, di na siya makumpara sa kalipay nga ihatag sa Ginoo. Of course, may rest. Taras sa asawa mo atog abroad. May rest sa banang mabilin o sa mga anak. Pero naman po yung mga nanglakat nga nag-ayuhan po. Okay? Naman po yung mga nagpabilin ra nga naglain ra po. So, importante ra ang pabor sa Ginoo. Kay kalami, no? Nga kung ang Ginoo na mo plastar, tawhay, kahalamutan, o sakto sa tsimpo.